Ay, agoy na diri si Nicole. So kuan karon kanang spotted ni ha, dili ni scripted. Nicole. Hapit naman yung kuan Nicole kanang Valentine's. Nya. Kanang unsay plano nimo ni kuan sa imong bana karong Valentine's? Namoy mga kuan man laag ba mo unsa ba? Wala pa na mauso sa mga panyang. Nakalain. Ano mo na uso? Wala ka testing og graag sa iya kanang Valentine's, tagaan kag bulak, chocolate. Tiguan wala ko panya o kaagi ana, o testing. Ay, grabe pud. Uy, pag sure uy. Lagi. Wala jud. Yung dili mo greet. Dili mo greet sa imong og kuan. Gani na uso sa mo ano. Di ba dili mo greet sa imong Happy Valentine's? Unsa tawag sa imong ni kuan ni kanang wala. Uncle Ping. Wala lang. Lagi ata niya pero lahi karong Valentine's mag-celebrate jud gihapon mo. Bot lang panyang. Ay, kabalo ko mag-celebrate gihapon mo ana. Pabuto. Pabuto og. Unsay pabuto? Ay, grabe. Kilig jud si Nicole. Bibitaw Nicole kanang dapat unsa ra taron pizza. Dusi na ba dai ron? Ay, pizza. Ilipin pa. Ay, pizza 11. Uy, Nicole. Ano mo panya? Dili pwede Nicole kanang kailangan na jud mo kanang magpasabog jud ka ang kuan Karon na panyang oy pasabog ka po na. Wani angay. So, ang pila dai mo dai. Sobra naman ko 30. Hoy, dili ba sa tiguang sa tiniguang ng Valentine's, tanan ba ang edad? Uso sa mga panyang. Nakalain pud ana oy. Usuan na oy, di man pwede. Nang regards ba sa imo si Nicole na kambal nimo ha? Kambal ko uma. Oh, tong kambal mo sa Nicole, shout out sa be kay murag nag regards sa imo ha. Kinsa na? Tong taga tagom ba tong Nicole, tong kauban sa Tomboy? Oh. Pero ikaw daw nawawala niyang igsuon. Hilom na panyang ba? Lagi, promise. Bukan si Pani. Moingon nila. So lisod po, diri si kuan be try na to ni si. Tay ka Burnok, naano magdiri karon no? Mag-date me. Dili kasi upakita nang utanam. O tubag naman advance yung kay kano? Ikaw ba? Kasi pinaka-advance gid sa mga kuan. Excited lang ko Dili ba dili daw kanang Burnok kanang pila mo katuig ni sa imong honey. Honey tawag nimo my love or darling. Love. I love mo? Love hug. Pagtarong ba love? Love. I love mo? Oh, love. Nya pila naman mo katuig ron Burnok? Isa ka tuig, 2 ka bulan. Ala, unsay ganos ada yung kuan Mansari? Mo na oy. Ganos aga ni? Tung December December unsa mo? 22. Ay, Abril, December 25. Unya, hapit na mo yun ang kuan Burnok. Unsa may i-surprise nimo sa imuhang asawa karon kay Date. gawa sa date unsa pa man. Agtumi dito sa kasa. Kasa, ay kwartahan kami kasa. Unsa? Kasagingan. Ay kasagingan. Hala, oy grabe. Oy grabe naman pud na oy kasagingan jud. Oy, sure ka? Way lamok dito. Ay mahilig di ka kasagingan di ay. Ha? Bagno to. Mahilig di ka? Ah, lami kay na dito kay trailing kay ba. Unsay buhaton niyo sa kasingan? Magkuan, nagdakpanay. Takpanay og unsa? Nang bato-bato big. Ay, atay, uy. Ito, Burnok ba seryoso? Hapit naman kid ang kuan kanang Maglaag me. Valentine asa mga adto di ay. May daywalk, Unsa pa? mag-date winduha. Mag-date mo ya. Oh, tagana ko sa flowers for you. Ay, uy. Ang pingin ni kay kinawat ko ni. Asa pa ka mga flowers Tilingan. sa online? Ha? Mangipo ra ka? Silingan? Oh. Igatay man ka Burnok. Uy, dapat kanang special ang imong kuan ba kay Valentine's. Sige, Papalat kay ko no. sige nagselos sa imong no kanang magkuan ta. Papalit man ko. Silo sabi kay na si kuan. Isa pa sa imong asawa si Si Melison. Dayang Hirang, ay Dayang Hirang si Si Melison. Milison. Mm. Kuya pa ang Milison. Yun eh. Papa kay na? Kuan mag-date jud ay mo ana. Ay, sa pa. Huwag date. Ay, agtibig ka. Kauban yung mga anak nimo. Di kami ra duha. Ha kamura? Oh. Wow. Kasa, mamili ra kasagbutan, kasagingan, kalubinhan og asa dapit? Kasi korto ka. Bungangan. Hmm. Kabugangan. Dito wapo dito kay way lamok wa. Bitaw no. Ayahay kay si Burnok ay kinay kal Valentine's. Ay, siyempre. Isa dili mga Lami og naong no itsura. buwang. Basig na pay maka-crash ay mo diri sa vlog. Unsa may ikasulti nimo sa ilaha na kuan, unsa ingon nimo sa ilaha na Parto ra mo. ha? Parto. Ay parto ra sila. Ay grabe naman jud na si Burnok oy. Kakuan ba check boy. Sa parto ra mo. Ay, parto ra. Bye part 1. Ang part 1 siya jud ay ang part 1. Part 1. Parto ra mo. Sa part 2 siya musugot gyapon di ka na ka part 2. Ako pwede ka mag musugot sila. Sunod na pod sa kwan. Sunod na pod. Unsa? Valentine's. Valentine's? Oh, sunod na pod. Uy, grabe naman jud na. Uy, Lisod pod. so Valentine's na pod. Pinanganak madang mga tisuyon. Isulti siya daw tong gapangita di ay. Si daw. Ano? Si daw. Isulti siya daw. Pangita di ay sila. Grabe si Burnok oy. Di basta basta. Si Coco.
Oh. Coco. Oh. Kuan karong Valentine's so may unsa may imong kuan ron imong ka unsa may imong tawag na Nicole ka dili ba unsa man ang imong kakuan na ikakuan karon buhaton karong Valentine's tulog ra unsa pa Kaon. buang dili mo nag-celebrate sa imong uyab imong asawa Valentine's Wala man usuron. awan na uso no unsay uso di dapat ron bugas Dapat maning kamot jud mo man usuron. amo na uso ron Maning kamot manarbaho. Wala man na uso ng anak. Amo na uso, no? Nagkwarta na. ito unsa may kaingon mo sa mabag-ong tubo ron na pag Valentine's ngita yung partner Ginoo ko. Pag Valentine's gani pangita mo kay pabuto mo aron pagkakuan. September. Oh, bungkag na. Sa September September daldala na magbata. bitaw no so ano din ang hitabo anak Nicole kita sa September kasagaran day na o dahag nga buntis sa September Yes, kaya ako duha ka bata na ko gianak og September. February nyo ito gihimo Yes, bisag wala may nagdi. hala oy grabe jo asa labi na nyo gihimo dapita no big Sa kabukiran lang. ay sa kabukiran di mo nagkuan Ang akong panganay sa kabukiran. kabukiran nyo ay unsa may kasulti nimo Nicole pilagi na ni Nicole karon 51 Kinsa? ikaw ba Rito. ay 32 pa man di ay si Mads Nicole ko anong say kasulti mo sa mga batanon karon na kanang mga mahilig kay maghila kung walay ka partner sa Valentine's Mo matambagan karon panyang. ha Ngita jud na sila kalusot nga makakita sila. ano maghilak-hilak man sa ka Valentine's pag post sa Facebook na may pang mo sila na ka Valentine's ako wala ang kinahanglan Ano naman nilang hilig ron? ha Ano naman nilang hilig ron? kung say kasulti sa mga batanon karon murag lain no Lain na jud kayo paminawon ron no nga maghilak-hilak kung walay ka partner. Ano kung walay ka partner magpurgal sige kuan. bitaw no so mo na kabambag mo sila ha No, ako naman ko yung mga dalaga. Sus ka muna kay sa jud mo pag apas anang Valentina kay eskwela sa jud mo. da Ayaw sa mo anak kay kasagaran mabuntisan pagka September nanay abakten. ay mao bitaw no kasagaran no may tabuhan no Kung mga anak di ko musugot maging anak sa pagkakaroon kay eskwela sa jud ako. So, suko jud ka? Suko jud ko anak. di ka mo sugot Kay wa ko kaagi anak. da bongga ka ikaw jud ay ang pinakatinuod jud daw na happy ka ng Valentine's Yes. pinadyo kay ka partner Unsa may kuan? Ana jud, ana. ay unsa mo na saan sila Ambot zato. ato asa ana so unsa man na sila Mo nang gipangitan nimo ana wa. Di kantana ko sa kuan. Ning grabe na madyo ni si Bornok eh grabe ka tisoy nga tao eh Ay, grabe si jud mo eh Wala rin burnok. video si Bornok so unsay katambag nimo last week kaya ato nang gumawa ng video unsay katambag sa mga bata una kanang nangitag Valentina kanang nagpanikad masuko pa kung ka Valentine's unsay kasulti nimo kung wala may kapares, kita lang ko dire. Nara ko sa kamansi. na kung tinud-on gina patay kang milit Ha? tinud-on na patay kang milit Parto man to, wala man kabalo. ha parto na siya Mm. ala patay ka live eh parto na siya buang ka unsa man patay ka parto na siya Isip na pa ka ito. Di man to tigre. anong sa ito Limangor to. o sige sige muna na ako ng video eh samok sige na bye na bye